Nagkatag dinhi sa Davao City ang mga pinasahi nga paghatag og pahinumdom sa publiko batok COVID-19 ug kini pinaagi sa Conyo Lines. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Kung nabungog ka na sa mga pahibalo kalabot health protocol kontra COVID-19, pinasahi ang estilo karon sa mga nagkatag nga signage sa Davao City nga siguradong makakuha gayud sa atensyon sa publiko, ilabi na sa mga batan-on. Conyo Lines ang mensahe nga sama sa i-cover mo good yung bibig and nose mo kung mag-atching ka or ubo. Mag-wash ka good ang hands mo always. Maglayo ka sa iba. Always mo jud linisin and disinfect yung area mo. Ug, dapat good jud talaga mag-face mask kahit good na sa labas. Usa ang Barangay Vicente Hison asa makita ang mong signage nga sumala pa, gidonar sa usa ka kumpanya sa Ilimnon. I think they have given us 20 plus or 30 signages. Kana din amo mong gi-allocate per area nya kasagaran makita sa mga iskina, sa mga kanto-kanto. Sagad sa mga nahimuot magbasa sa mong signage, gilayong gipang picturean o gi-upload sa social media. Sumala pa pang palingaw lang kini sa katawhan taliwala sa kaguol sa pandemya nga nasinati. Nahimuot ko kay kuan good ka nang it's a new trend banggod sa mga kabatan-unan usually no. So kato siya then dali lang siya gid masabtan. Sigon sa kumpanya nga nagdonar nga duha ka barangay pa lang ang ilang nahatagan ug gituyo gayud nila ang Conyo Lines aron matagad gayud sa katawhan ug basahon ang mensahe. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.